Go na, go! Hoy, sayok na! Go! Sayok na! Go, sunan na ako. Sino mag-jump? Up! Gigi! Up! Pero nga pasunod. Oh. Up! Gigi! Up! Pero nga pasunod. Oh. Ilogan nito naman. Yeah, may kilogan. Ilogan nyo naman. Sayaw! Sayaw mo, guys! Wala pa! Pili-pili ba? Pili-pili. Pili-pili. Ay, yun. May isa ka dito. May isa sa kuwan. Ilomoy. Ilomoy, itinto. Pili lang mo na. Ilomoy, ilomoy, itinto. Ano to, dali ko sa kuwan. Itinto, kaya na isot. Hop! Hop! Ayay! Okay. Virgin ka na, virgin. Yan na kay bata ka na. Yaya, amigo, ilokas. Hoy! Wala pa. Oh, yeah. Ganyan sa kubangan na sanduang. Ginagawa ba? Ryan. Sige, kay Ma'am Jan. Sayang, Jun. Ito ano? Wala naman sa inyo magpasalod. Kaya masindahin mo ito dyan. Ngayon na taon. Ay, palayo po mo. Palayo! Ano ba sa daan? Last time na ano? Nawakli, isa nawakli. Paul. Paul pusing. Kisay na out. Wala pa. Hop! Sayaw ba? Boy! Bakit sayaw? Ilaw mo pang mander. Ito, may sila mag-ilaw pang mander mo eh. Isa ka, mas nagapara na. Grabe sila, Jay mo, ilugan. Ilugan yung bang... Grabe.
mapanos. Marlon Honda. On the black corner is Chris Tony. And on the white corner, Wop, wop. Hinihinay mo na yung tusok. Hinihinay mo tusokan. Hinihinay mo tusokan. Hinihinay mo tusokan. Hop! Hop! Ang banat ni Ma'am Chili ang ilogan. Oh my God! Oh my God! Oh! Sige, natin challenge. Ang banat ng liyok-liyok. Sige, sige. Ang banat ng liyok-liyok. Ano challenge ito? Ay, play na din ha. Basta alam mo. Play na na. Play na na. Sayaw mo. Ako na lang sayaw, anak. Sayaw. Ay, alam mo doon. Ayan, ikaw ang sayaw. Headlock, headlock. Okay, sabay. Up, up. Up, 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 up. Delay, delay. Delay, delay. Hala. Atras, atras, atras. Atras, bantay. Up. Ah, mayuwa. Ayaw, ayaw, ayaw.